karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Unsa? Naanasap ang bayhon sa amahan ni Mama Mercy sa iyang kwarto sa taas. Oh, Ma'am Sabrina. Og nagsige siyang tutok ni Madam Mercy. Kinahanglang maabog na to ka ng maong espiritu, ana. Unsa? Oh, nganong nitiurok mong kaniya, ana? Dili ka mahadlok nga. Ikaw na sa mga sunod na hamukon sa maong mga espiritu, Ma'am Sabrina. Isalig na ko sa Ginoo ang tanan, ana. Way makalabaw sa gahom sa Dios. Husto ka, Ma'am Sabrina. Lakaw na, kuhaan ang insenso ang asin. Nakakita ka ni Rodel? Wa man, ma'am. Nganong mukalit man lang ni kawa si Rodel kung ni atas bay? Magkuha na kong insenso, ma'am. Ay, na. Dagan ako. Nakatkat nga lubing nga bago. Ay, Karting. Ay, naunsan na masad ni si Rodel. O, naglanto na sad siya sa atbang nga bungtodlo. At man na ang paglamaw og butong hakay doon ko sa si Rodel. Ay, si Rodel. Luil mo. Eh, nga nung naglantaw mga sa atbang nga bungtod, sir. Mura man og dunay tao sa pikas bungtod, Luil mo. Unsa? Tao? Ulo. Tao nga nag-itom. Maklaro man diay dining bahinga ang karaang bae sa atbang nga nasunog. Oh, klaro kayo. Mao nga naklaro ko usab ang bayhon sa tao nga nagpaso-paso sa maong dapit. Ako na ni sisihon. Uy, ay gusto ka bang ubanan ka, Sir Rodel? Sir? Ano? Asa man to si Rodel? Ay, may tao ko nung nga nagpaso-paso sa Casa Albor 1 ug iya ni susihon. Tao? Kinsa man ka? Ay, sundan ko si Sir Rodel. Pagbitbit og batulo! Basin daw tang tao ka na nagpasapaso diha sa atbang nga bungtod. Uy. Unsa mas baho ah? Bahong insenso? Ma'am Sabrina, ako'y maabli sa pultahan o ikaw? Ikaw lang una, ana. Mas kalma si Mama Mercy kung ikaw ang iyang kaatubang. Tanawa sa suod kun. Doon na pa ba kayo makita, ha? Oh, ma'am. Ana? Nganong nilili ka man diha? Ano? Naghuna-huna kag pangawat? Dili, madam, uy. Ngano laging nagsikag li diha sa pultahan? Oh, kung sa karong baho, Insinso niya akong dama. anong nagdama mong insinso din he? Ha? Ana, may nakita ka unsa? Sud mo din. Pagdali! Sud! Ayaw isiraan ang pultahan. Ayaw isira. Ngano nakahuna-huna man mo sa pagdag-insinso din sa akong kwarto, ha? Sultihin si Mama Mercy sa imong nakita kaganina, ana. May nakita ka kaganina, ana? Pero wa ka musulti nako na makakday ka. Pasaylo ako, madam. Pero dili ako gusto nga mahadlok ka. Kaway hinungdan. Nangutana ko nimo kung doon na ka ba'y nakita. Unya miingon ka nga, unya na ade ay. Usa man ka? Ganahan pa ka mo trabaho din, o dili na? Ay, lagkasuko ni Ana, ma. Di lang si gusto nga mahadlok ka din sa imong kwarto. Mao na, madam. Uwa man sa siya manghilabot nimo. Kinsa ang imong nakita, ana? Ang imong amahan, madam. Si Don Romero Rema. Ma!
Lukso ba? Mapiang ka! Madam, kalma lang. Madang kalma sa kabuang nimo. Ngano wa man ko nimo sulti nga nakita din nimo ang espiritu sa akong amahan dinhi sa akong kwarto. Oh, sigurado ka ba gyud nga siya ang nakita mo? Ha, Ana? Oh, madam. Bangason siya. Uwang iyang mga mata ug kulot ang iyang buhok. Si Papa gyud na! Ma! Madam! Nakipagdagan kay mahagbo ka sa dalan! Ana, tiwas ang trabaho unong dinis kwartong mama ha. Kadiyot lang. Ma! Ma! Kinuo ko. Tabangi ko. Tagi ko kalikon. Kung kinsa man ka mo ang gusto mo puyo ining kwarto ha, pahawa mo! Ang mga buhi lang ang angay mo pundo ining dapita. Panglayas mo! Sa nga ni Hesus Kristo! Panglayas ka mo! Ah! Nakawa o! Daan ko panakinas ka! Dagan man ka! Mahadlok na ko sa kong amahan. Dili na ko gusto ka maguna-una pa niya. Kung mauna, makalimti na siya. Pero magpakita na siya kang Ana. Buti pasabot nga ako ang sunod niyang kuhaon. Ako! Sa? Yung pagtuo, anak ma. Pag-ampo lang, aron dili ka maduol sa mga daotang espiritu, ma. Pero isog sila. Kay mga kriminal sila. Ilabi na ang akong amahan. Kibati ko nga ako na yun ang sunod niyang biktimahon. Kung nakahimo siya sa pagpatay sa akong inahan, pinaagi sa pagtukmod niya sa busay, makahimo sab siya sa paghagbong nako sa bintana. Si Rodel, kinahanglan makakuha yun og pare si Rodel. Gusto ka nga pangitaon ako si Rodel, ma? Lakaw, pangita. May milag ko po sa taas. Noon sa pagkasi Ana sa imong kwarto, ma. Lakaw, susiha aron mahibaw ta. Sige, barong diha ay murag tuod. Palayo din sa bahay, demonyo! Ma'am Sabrina, may balik ka? Nabati na mo ni mama nga may lagugo din sa taas. Kung sa to? May milambay sa bintana ang pultahan. Nasuko siya. Ha? Kinsa ang nasuko? Ang daotang espiritu ni Don Romero Rema. Gitutukan ko niya o niya nasuko siya na ako. Uwa kayong iyang mga mata, Ma'am Sabrina, nga nagtutok na ako. Nasuko siya na ako. Dinhin dapita magpaso-paso ang lalaki nga nakita ko lo. Pero, may tao din Ay basin pananaw lang to nimo ang imong nakita, Sir Rodel. Pero dili may tabong ako raning pananaw loyal mo. Taod-taod siya nagpaso-paso din Tututukan ko siya maayo lo. Pero, may... Loyal mo, nangungitan ako sa yuta. Itanawa ang humok na bahin sa yuta, Sir Rodel. May mga tunog ba? Mga tunog ka na. Buti pasabot nga. Tinuod gid ang tao nga akong nakita. Dali no. Atong subayon ang iyang tunog. Ay mura nagbalik-balik lang ang iyang tunog, sir. Tuwa pa ingon dito ang iyang tunog. Tuwa sa sapa sa banot. Ay, tuod. Dali. Atong sundan no. Ay, ayaw lang, sir. Ha? Ayaw sundi ka ng maong tunog. Kaya tingalig tunog ka na sa kriminal. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!